Tawagan na lang ko ninyo Mama Faustina. Just call me Mama Faustina. Taga makilala yun mi apan karon na nami sa SIR Phase 2. Actually, Dolanday, I came from Makilala, Davao Sur, and now we're here in Sir Phase 2. Misulat ko kaninyo kabahin kini sa akong anak. I wrote this letter upon the situation of my son. Siya si Junril. The name of my son is John Rio. Sa tinuod lang ay duluging day, mas gwapo pa ang akong anak sa inyo. Tell you frankly again, Dolanday, my son is handsome than you. Liwat ba siya siyang amahan, nga dunay lahing katsila. He looks like his father. Bloodline at Spanish eyes bloodline. Yes. Apanda ko kung katinga nga nung nagdala na lang siya sa kababae nga iyang giminyuan. But I big surprise because he's bring me Maot nga babae. ugly girl. Aba niya kung naning gimahal mo nang wala ko'y nabuhat, Dolanday. But when I've said, Dolanday, I want my son. I want to be happy. That's why it's the start of the stagnant of his life. O gingining, ito. And this is what happened. Ma, pilila din ako sa inyo. Ay, maulaw ko, oy. Si Carlota. Ay, maulaw ko. Ayoko, piragin pa kay mauwaw ko. Mauwaw ko ba? Mauwaw pa dyan kayang naungin mo? Isog ka rin mong mamaunaw, oy. Isa din ako, mama. Siyempre, normal na sa mga inahan magsilos dahil na basta magdala na ilang anak o babae po. Puhon maminyo ta, ingana ya pong magkaanak ta lalaki, magsilos ya pong ka. Ay, mago dyan, kailangan ako kikita naman na yung mga magpapa dyan. Kailangan pa po katanawon. Muli na lang ko, oy, muli na lang ko, oy, muli na lang ko, oy. Bisita, ma. Ilagi ko po ayog. Ay, yung mama ni mo dyan. Masig bisita. Ay, tama na na diya, Faustina. Kuya na, Fausto. Ako lagi dayo ka, badlungon ka. Dayon din kang karingga ba? Karingga kung takaw niya, tanawa. Nagtarabag kong testi kami kapsul rin. Ay, dayon. Mauwam sa taan eh. Dapat lang. Kuloy. Magpapanasa ko ah. Pang. Ay, kapag agnaw! Ma, sabihin naman. Ayaw ko mo pag-inaan. Magpapadayo! Pang. Filler ka ayaw! Pilingera! Marimbayanan ni! Saan mo yung mamoy gawin? Kitigong niya na kung ibabay. Ma, tanggalan ko na yung Bluetooth headset. Good, mabungot. Hindi ka ganun tarong. Alam mo! Talaga ko din Fausto? Ay, ikaw mauwaw sa kama. Ikaw. Ay, pilatong, brother, pilatong, ha? Dali na lang.
Dali lang ko sa kilid pa. Magpapan ako ni mo pa, ha, ma? Eh, sige, okay ka. Hoy! Ay, kung totoo kang mama, ha? Basta dali na. Yan. Dali na lang, kukuing. Dali na atong pangkatasok. Latahong ko din ron. Masa ninyo katapang ko? Sige lang yung nag-Facebook ninyo katapang. Wala lagi buhat. Sige lang yung unana. Malipilin ta. Ay, mga tapisyon, may taas po na. Sa may balistahan ni mo sa mo, Junrel. Magpakasal namin ni Carlota. Sakto juga na pa, ma. Onsa? Apa gano? Siya pa nga ano ba? Bontes ba niya mo yan? Wala pa. Wala pa pa. Ano din, kinahanglan na yung pakasal Bontes. Mahal ako si Carlota, ma, pa. Hoy! Huwag pa kakainaan na! Ma, kailan ako niya, di ba? Mahal? Sakto juga dia mahal ko. Tanawan sa babaw, mamahal ko rin. Pangako sa'yo. Kaya kay ko alang kata-kata ko ni mga alaman. Ikaw lang ang tanging minamahal. Naluon! Nais ko. Kasi magbahay ka na, Jun Rila. Ayaw kibig, basol-basula. Jun, lalagyan na yung mga magpapa, Jun. Pasti na, magpakasal di. Wate mabuhat di, pakasal sila. Okay ra kayo, chokes ra kayo, ma. Kabalo ka silusa, Diyo ko. Labinag sa kong anak. Bahala kana si Pausto, mang babae na. Di ko maselos. Pero pag si John Rel, gani kay palangga, Diyo kayo na ko nagbataan na. Kasabot pang kunin mo, ma. Liman mo na nga. Punta high school na. Ako bagyapin mo ligo, anak niyo. Akong bahala mo eh. How sweet naman. Wala kong ibatlong siyang papa, no? Hantod college pa. Ako mo ligo, anak niyo. Anak ako nagapalangga. Lain lagi kayo ka, ma. Ayun ako na noon. Salamat kayo sa imong pagmahal sa kong bana, ma. Manang Carlota, ayun. Pananak you. Ayaw ginintaon. Pasakitin na si John Rel, ha? Pwede rin kay gimahal. O tinakos o kinilo. Ginagawa mo pagbati na niya, ma. Ayaw. Ma? Ay, anak, okay na may siyang asawa. Bukan magbudainin. Salamat kayo, ma. Kabalo ka, Carlota. Kali ako mamabutan sa kayo ni. Katulad yung kita niya na nasuko kay nagselos di ay. Pero ako nag-explain ka karon. Oh, one big happy family na ta. Di ba? Okay. Malaki. Paglapay kita, anin pa. Sige. Sige na. Nagluto na to akong gisabawan nito nga ulos barilis. Ay, ikaw nagluto dito, Jun? Oh, siyempre. Super ka talaga. Anak, ginapigimahal mo ka. Permi. Wala, sa atang sa magiging tayo sa bawat taranta. Sa? Indot ka, oy. Charing mo kay kamaoy. Ay, talit lang pati labi sa baw sa luto ni Jundel. Kikiga, oy!
Ikaw diya pa ba? Kasi kira ka. Ikaw nagluto ka diya sa kung online. Sus, papa. Kau di yung pag ni magwain ko na. Sige. Sige, dito kasi lalong dito sa mangga pa. Pagduyan-duyan ko para mahayahay ka. Isda mo diha, isda! Isda! Ay, Day! Uy, Day! Ay, kumusta, Day? Oh, yapon, Day. Ikaw, gusto naman ka, uy. Lainan mo. Ay, sinalsa-asa ng mga tansa kabanirang isda. Day, kayo magbukton o, dagko na kaayod, Day. Lagi, Day? Wala na nag-jane. Sao na, mamay negosyo nato diri, Day. Day, babae ko sa kopya. Tayo, utang ako niyo, Day. Ano to, Day? 500 na to siya, Day. Nadala, o. Ang kapila ng tubo, 550, o. Sige, butang na diya, Day. Hindi siya kaya na, dugay ay, ha? Oh, okay na na, Day. Uy, sige, butang na diya, kit. Bisi-bisiyan, Day, ako diri. Nilipat siya. Kasi gintertin nga lain nito. Papalit ako, hindi mo kami. Kanang imong pagbunon. Oh, sige, pinaman, no, pinaman. Kuwao na kong balik. Butaran niya. Kuwao na kong balik to 500 bi. Pwede, talawa na ito ng pilit mo na Suksok na ako sa kuwao. Sa kong bulsa. Sige, tigay ko 2 kilo na. Oh, sige. Ako diri. Dali, oh. Hindi kuha yung ibayad. Pinag-number ni mo. Ulit pa. Darit ko kayo na malit di. Apag ka ito nagbayad. Siya luta. Yung ibalik kuha yung ibad. Day. Ang imong bayad ba? Ang bayad ano ni Carlota. As yang ibalik ang kuha, di ba? Imo itong iyaram itong ibutang sa tubangan. Yan, ikaw balik. Ikaw nagbalik. Day. Muuli na ko, Day. Wala na ko yung utang ni mo, Day, ha? Oh, sige, Day. Okay na, Day. Day, ha? Wala na ko yung utang ni mo na itong pagyaday ba, Day? Dili, Day, napamugya kay si kaso, Day. Sa to, wala na kay utang. Naagya po, Day, kay gikuha man magbalik imong gibayad. Wala na yun, uy. Ikaw, ano ba pala nagibuhat sa balay, Day? Wala ko na yun, ha? Basta, Day, ha, pa kay utang, Day. Hindi kayo maklaro, Day. Ay, Yex. Wala kay duty ron, Yex. Naroon ka na sa inyo pala, Yex. Uy, Kwan, wala kay duty ron. Ay, moto na may siminto. Nagkapa. Ikaw, nagkwana ka? Kanang nagkapi na ka diha? Ay, wapa mo ko nagkapi. Dali lang sa ko magkwan. Yex, matatan TV sa inyo, ha, Yex. Ano may TV nga, mama may TV, diri? Diri, kwan, nagulingkod lang ko, Yex. Dali lang ko mga pi. Sige. Yan ka ha. Sige, Yex. Ako rin panabay yung tibig. Ako ko tayo sa Luis Cortina. La. Uy. Tagaan ko grasya 500. Patay mali ko. Dako, patamakan ako sa kumpit. Hindi ko pala tangalin. Kita ko. Ikuha na ko 500. La. Hindi tas kape diri. Uy nga. Yes.
Nindot mo din tabayanan sa inyong yes, no? Bro, nindot yung kay tabayanan dyan. Labi dyan na kay makakitaan. Yex, malis ako sa balay, Yex, kay napabalik ko yung buhaton sa balay di ayo. Ay, pabalik ko kataon dito katong, o pabalik ko kakabog tubig di ay. Kasi kay Yex pa. Yex, ha? Ah, sige. Tsahan ako 20 bip. Paunahan ako yung itchar ako doon sa gitkiring niya. Nalabay 20 ko ako na ko. Grabe ba yan na bisag 20 na ginuton? Hey! Ikaw ba? Ano pa ko direct? Yex! Maalis ako, Yex! Bye-bye, Yex! Hey! Kawatan! Kawatan! Yan niyo? Hey! Sa? Uy, ay patakag pasagil ha. Dili na ingon na anak ko asawa. Pamina, pagod ba? Ikaw ba? Blind kay ka ng asawa ni mo. Ipanan ko nagkuhan, ipanan. Katong maligya dito sa lingkay. Kapata na siya. Day, asa ba ito, Day? Wala na kaya ba na tingog? Anay magod na dong. Ibayad imong asawa sa kuha. O, lagi daw, kaya naman may utang 550, 500 ba to? Kanya, ibayad naman daw siya ni mo. Ibayad lagi. Bayad ka Pero rin, iya ba? hindi ko balik. Tingog balik. Ikaw yung balik siyang gibot niya. Ayaw mo patakag pasagil ana. Wala na. Sa ayong pagingana. Ay, dili na ingan ako asawa, mag-away ta ninyo. Dito daw. Ano yung tinuodong? Ayaw ni bat-batig sa ingon akong asawa, kasi kami nibayad, be. Ako mismo nahatag sa kwarta ko, bayarin to tong utang sa palengke 500. Hindi ko gusto nga na may utang. Niya karon pasangin lang ninyong gagikuha balik sa asawa. Dili na kawatan ako asawa. Excuse me, Brad. Excuse me, bay. Basig wa ka kay Baubay. Akong pantalon na gikuha si mo ang... gikuha si mo nga asawa kong pantalon. O 100. Oo, kita ka na kong gamit. Umo ni. Dili na nga na. Kanang isuot di mo bay. Ako muna kakuha na bay. Ano? Oo, kuha na oh. Bay, regalo na siyang asawa, bay. Kaya, mansari na mo. Baby, tanawan ako yung tapiti na nabi kung... Oo, tanawa. Oo. Oo, kadako lang oh. Nailags oh. Benji. Oo. Kadakong letter B, ana. Kisa pa man ko ana, kisa pa man Bay, ko ana. gisulatan siguro niya kay budok man akong hangga. Benji oh, kita ka na Benji na oh. Bay, dili lagi. Ay, pasangin na ako asawa, bay. Bay. Di doon na ilabtan na yung mga asawa, bay. Kanay mong asawa ba? Labdanon kay na. Oo, manghilabot na siya, pero sa kuwara, ako rin yung ginahilabtan. Kani mo asawa pa, tatang ako manok kasunoy pa ikikwas malimban. Yang kibalikyan to silingan. Manok ka to, man-fighter to, pero wala ka tingog ng man-fighter. Bay, dili na yung anak ka, asawa, bay. Dalawa. Basta mo limon ka pa, tingog ng mga manok ba? Dili na tinood. Ito among isabaw gabi eh. Pinalit to niya sa palengke, Bisaya to, dili to sunoy. Pad, bahala ka pad. Ako ang manok pad, bayaran ko yung katoy. Kanay mong asawa, labdanon kay na. Bakit ako makuha kung yung bayad sa Kaya kuha? sa akin, Pat. Talo lagi ka na yung asawa lagi, kaya dyan yung ulo eh. Sige, ako ang istoryahan ng asawa niya. Istoryahe! Carlota! Ni action siya sa ko. Kadali lang. Hindi lang ako kape. Istorya ka! Kadali lang. Nagayatan niyo. Pagkape sa dyan para relax ka. Relax ka niya. Pugan. Sa
ato kong panty diri nga. Tulo kasi mana na nga wala nilalabahan. Dara. Saan pantiyaw yun? Ano may skid mark ni? Ano gabi? Ipainom na ko niya. Ala, I'm coming. Kaluta. Ada, im na sa leo. Im na lang dito. Sa man, John. Mahal siya kay tika Kaluta. Kabalo Sa paistorya na nila, di kumutuwa na nila, kay binuang na ng ilang gingon. Mao lagi na ako. Sanginlan ka nila, mag-away mi. Sabi gusto ni mo, tigbaso na ko na sila. Ha? John, ay Hindi ko. Tigbaso mo na sila ba? Tanawa ragod. John, ay ko na. Hindi ikaw, sila. Sila ako tigbason. Tagdi na sila, John. Kung lagot makukuha na nila ba, kailan ko nga nanaon. Dili ka nila dapat tanaon. Sawa tika, respetoon ko nila. Dapat respetoon mo ka nila. Chismis ko nila diya, John nga. Noon kayo. Kabalo ko madulig ka ng tanong. John, na ng kape, Tilukod na. Ay, tilukan na. Kanang labog-labog. Mura magnay ng lutaw. Ay, dili mo na siya. Ikaw na siya. May kape ni, bahal ka na may law. Thirsty Camel Coffee. Mag-upload ba ng kapihan eh? Ano, nilagikan mo na sa kuwan, gawas. Amo ba? Sige. Niinit akong lawas ka, luta. Tara na. Mo din mulagot ko ano nila Jun. Kaya ginalibak ko ano nila Jun. Kung dili tan na madawat eh. Mamalintag lang yung panimuyan. Programming man. Programming Mas feeling ko to. Masa may dapat mong sultihon. Ano? Dili tanon ako asawa pa. Ma. Ano mo ang asawa ang istoryahan des paligid? Yan! Ako wala ko'y mabuhat kung di mahal mo rin mo sa apre ng pamong daw na siya! No. Sakto gina! Dili na tinod. Joy! Saka na makapamatuod. 500 yung akong 50 to eh. Ako papait na ikuha na to eh. Kaya mo na itong testimonya sa atong mga kapamilya. Katong na ko sa balay. Ako si Toyix. Ayan. Ito na siya sa balay. Kanya, nangayon mo siya kape. Kung lamit na yun ito magkape sa mong balay. Ayan. Nikawas ko dito, sulod ko sa mong balay. Sulod ko sa kwarto. Akong gibinayag 500. Kung nakita na ko dito, kung nasuta yun ako, nakita sa kundo ka mata, hindi ko ako 500. Kunya, wapa ko na ko dito. Akong gitsahan og 20 pesos. Ikuha niya po niyang 20 pesos. Kasi nguruta. Ini na si Toyix. Salamat. Napapatudan. Ay ito. Ay mo asawa, kawatan ko na. Di apay testimonya sa atong kapamilya. Ako si Inday, taga Palengke. Nasiya utang sa kuha, 500. Nibayad siya. Kaso, bisi-bisihan kay ko ato nga time kaya nipalit, iya lang ipabutang sa kilid. O kabalo. Tungod lagi kinalipat ko, kidagan sa kong mga customer, iyang ibalik og kuha. Ngayon lang si Tuyix nakakita o nasulti sa kuha. Kuha daw niyang 500. Moka pa kong sugilanon, Inday. Di pa ka mag-charge testimonya sa kabaga. Ay, dapat testimonya sa atong kapamilya. Si Kokong. Ako si Kukong. Taga-pari ko saging. Naglagot ko kay magmata ko, nawala na akong sunoy. O nakita dito sa kundo ka mata. Na iyagi ko ang akong sunoy. Salamat! Kasi talaga akong higop ato sa bawas. Ibuha na ito kung batong lang nga. Murinit ako dugo kay man-fighter man na ito. Di pa di ka mo to. Di ko mo to. Kasi di mo to, kadungog ka ito mga testimonya nila. Pues, kung nga na yung tanong sa kasawa, di na tinuod. Apan marag... Nagdudan ako. Kanuta!
Kalunga! Usa man yung Ay, dali ka, Pero. Asa man imong ikuan? Suko, ha? Manglayas sa diri. Di ta nila madawat. Pwes, malayas ta. Wa ko'y labot ninyo. Tara, John, wala kang ginagdaog na ko diri. Ginagdaog na ko diri sa inyo, Adyon ba? Anak, purit na sige pa inam, anak ni mo anak ba? Wala. Wala may labot sa kuha karon. Malayas mi diri. Karlota tara na. Di mahal ko ikaw. John, Di na ko sukin wala mo. lagot ko diri. Ginagdaog ko. Im na pala. Na naman ilawag ni. Sige lang, muna importante ka ng lawa na, John. Upload yung iba. Isa man imong kape ba mang angso? Kaya lagot ko lang sa kakisilingan niya. Kaya pag-usilingan siya. Lumimbong mo, magsitan na ako diri. Kasi nga, amigoon ko ni para makuhaan po na ako ni. Nilayas yun akong anak o gawin ang asawa. Dulagay. Diri, abla ko karaminaw. Nanga mo. Wala ko'y nabuhat pa. Ay, palabing pahago niya kay. Parang akong pa. Mas pipili man niya ang iyong asawa. Ngilang tanong. Salamat to Landay. Ulat na lang ko nga muli akong anak din niyo. Kaya ma-realize. Kalabtanon gina ang asawang si Carlota. Doon na dyan ko nagitig painom sa yaha ba. At sunod rin ngayon na usap. Hanto din hinalang. Inyo suwat pagtatampo. Mama Paustina.